Natuman gyud ang tanan mga pangandoy nako. Dili lang nako uban sa atong mga tao dinhi sa barangay Ngatbunan ngadto sa Lamisan ngadto sa mga makabenepisyo gid aning atong kadalanan karon. Dako kay nigtabang sa atong mga taga-bukid nga dili na sila lisod og agi gyud sa dalan di pareha sa una nga daghang mga disgrasya. Dungan sa pag-agi sa bagyong Agaton sa isla sa Sugbo, miuwan ug mihuras alang sa lungsod sa Balamban ni atong Lunes, Abril 11, nga mokabat na sa tunga sa 1 ka bilyon ka pesos. Rain or shine, padayon jud ang pagsubo ug ang pag-groundbreak sa mga kadalanan sa Balamban nga midalit ug tumang kamaya, labi na gyud sa mga kapitan nga sama ni Hingatmonan Barangay Captain Raymond Panoldi, nga maiduulon kanunay sa mga lumulupyo sa ilang mga pamaraig mahitungod sa pagpasiminto sa mga kalsada. Ang groundbreaking sa mga dalan nagsugod dito sa Barangay Kambuhawi alang sa 1.340 kilometros nga Lakdon Kambuhawi Road nga mobalor og 22.2 milyones. Matud pa ni Balamban Mayor Alex Binghay, so pasalang itagdak ko na kini na kompleto na gyud kining dana, no? Kay bisin pa kani ato na asfalto ni, pero ang asfalto na to nipis kayo unya gamay dili gani hapit kasudlan og duha ka sakyanan. So karon nalipay ka tagdako, no, nga ang atong pinalanggang gobernador iyang yung gipadaka ang atong daan sa nag-groundbreaking usab sa concrete lamppost pedestal alang sa solar LED street lighting project sa Barangay Hingatmunan. Mikantidad og 10 milyones kini nga mga reinforced concrete lamppost pedestal alang sa mokabat 20 ka mga lungsod ug duha ka dakbayan sa lalawigan sa Sugbong. Milahos si Gov. Gwen, inabaga ni Deputy Speaker Pablo John P.J. Garcia ug Dr. Tess Herosa, running mate ni Gov. Gwen ngadto sa Barangay La Mesa. Alang sa pagsubo sa musubra sa 5 ka kilometro nga Phase 1 ug Phase 2 sa poblasyon La Mesa Road nga mobalor og 78 milyones ug ang groundbreaking sa 4.4 kilometros nga Phase 3 niini nga mokabat og 80.9 milyones. Musumpay kini ngadto sa Barangay Luka nga moabot og 10 kilometros. Sa sayong bahin ni adtong adlaw, mitambong si Gov. Gwen sa pagsubo sa Cebu Technological University Balamban Classroom Building. Duha ka andana nga edipisyo nga may unom kalawak saringan na classroom sa CTU Balamban Campus sa Barangay Kantuod nga mokabat og 11.9 milyones ka pesos ang andam na alang sa pagbalik sa face-to-face learning. Saysay ni Gov. Gwen nga ang CTU Balamban Campus katumanan sa Balaudnon nga iyang gipanday ni adtong siya kanhi kongresista pa sa Tercero Distrito. Makapasalamat ka na dos kretasan, natagaan ko ani nga kung gayunan. Kani manggod, atong gisubhan karon. Nagsugod ni atong kongresuman ko. Nahinungdong ko na nihangyo gini si Third Jumbo. Kung mahimo ang utangan din higod si Tiyo, naano tutay si inyo, apan technological manggod na kurso ang kinahanglan tungod sa atong mga shipbuilding industry na niyan namin. Mao nang gisponsoran ni nako og bill ug nahimo gyud sa dihang pagpasal ug nahimo na kana nadawat na sa CTU system. Nahimo ang gobernador. Di mo labing una nako sa nagihimong proyekto. Mao nang nahimo gyud ni. Matud pa ni 3rd District Congressman P.J. Garcia, pero lahi na gitron kay naguna ang eskwelahan wa pa eskwela. Kaning CTO. Tungod kini klaro gining testamento sa panaghiusa. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.